Hello guys, good morning. Ito karon sa Laran guys. Lakayan pa dong. Ada nih guys, kita dani ang kadpang batayan padung sa kawis. Ano ba? Kawis bro. Asa na taman? Nay nanaga guys, nanaga og isda. Daghanan nila
Ang motor gud amang ilakaw gud ta. Magdungan ta. Uy, Ginoo, di pa may huga. Ansan? Uy, gip adon ni janjan. Mana? Kajiyos. Wow. Busy ka ro si Luna. Jawa nang hipos agning largag trabaho. Trabaho nawa nang hipos. Janjan. Kaya salamat guys, ingabot na jud ko sa mo ah. Bye.